damage. Gunggong! Buang nga to si Kuano. Silvana, kaya tara magpanusok sa hangin. Pakyan mang oxygen. Hindi nilang blue, alam blue ah. Shit, man. Oo, wala. Ako ni mo po Wala. Natuklog ko ni Kuan. Natuklog ko ni X-Bird. Tangina. Pablo na yun si Shit, man. Pablo na yun si Oh, yun. Ayan na. Tapos ang bahay bata. Uy, naku, nasuyot. Nice kill, Suyot boy. bay, kuklog ka nan. Tangina, ang galing, men. Uy! Nakaon, men. Pinaigo. Uy, hala. Nagpipiyot. Gusto mo mapun sa langit, ha? Para ilisan na itong background para share nga dito mga guys. Ate wala, makabalus ako na nalagay. Promise, wala ko try lang. All I wanna be, all I will never wanna be, yeah, yeah, it's about it to you. All I wanna be, all I never wanna be, yeah, yeah, it's about it to you. Agoy, narigig ka sa akong lane. Number 13, day ka sa gusa, ha? Gusa? Sure ba gusa? Amot, basta kay number 13 ko ang nabasahan. Kapay ni number 13. Solo ang mga Kapay tangko. ang number 13. Number 13 ka? Number 1,000 ko. Hanzo? Hanzo ka ba? Hanzo ka ba? Putang ina sila. Ako na. Ina-assist na ako, Brad. 5 na, Brad. Nice one. Dibiti ng puta. Uy, takang dispulo. Patay na. Oh, bantay. Kadit lang, kaya naikuan. Plito. Baka piro. Ulan, bubutang ko. Bunay lang, Hanzo. Sabi na yan. Bilin-bilin ang life. Tama. Nice one. Ang ina, dito naging sa third tower niya gibilin niyang life, oh. Sama ni, 2 hits sama ni. Taka na bang Hanzo? Taka mga napil-apil sa away, eh. Tanga. Bruh. Yati ka tusok-tusok ko nito. Tang ina mo, Natalia, buwisit ka. Okay, kita niyo yun mga kaibigan. Mag-Natalia lang kayo mga kaibigan. Mabubuwisit na yan, men. Number 13 pala, ah. Nato, anonymous number ba naman nato? Dami na. Karon, buringan na kaganzo. Ano na, nagpalit og Natalia ba? Mapak! Bobo! Wata. Top bay. Baga kayong top. Agay, giuna man ba dito? Uy! Nesya! Paulan og ano, magic dust. Sa kapangyarihan ng buwan. Ina to. Okay, damage. Buwan nga to si Kuano. Silvana, kaya tara magpanusok sa hangin. Pakyan mang oxygen.